Kining mga balita sa korupsyon mahimo pa kining wadon kon kamo ang sunod nga henerasyon maginabuhi sa tinuod nga Kristohanon. Pang gausab ang imong maestra nganong ikaw kaniya nakigkontra, pasalamat kung sa klase ikaw ang kanay tawagon niya, tanawa hinahinay na bright ka, di ba? Oo, adunay panahon ikaw maulawan, labi na kaniya ang crush sa imong dughan kaysa pangutana sa tingog nawad-an sa pagtuwag ikaw di katawan. Tungod sa maong hitabo kanay kanang gadoko kay gusto mong ipakita nga ikaw dili bugo ug tungod sa gugma ang grado mo mitubo. Karon ang maestra mo imong pasalamatan kay sa klase ikaw na nailhan ang imong higala bidaghan, nasuod pa nimo ang crush sa imong galamhan. Pagbahin sa binata mong gugma ang kaugalingon sa kontrola ayaw siya patuya nga kaysa pag-eskwela makadaot siya.